Usa sa mga punto nga atong makuha sa Ebanghelyo ug sa unang pagbasa nga ang Ginoo si Hesus Kristo di gyud mapugnan, mahimo gid siyang hari natong tanan. Musugot tag sa dili, mahimo gyud siyang hari. Daygon gyud siya sa mga anghel ug sa tanang katawhan. Bisan pag moingon tang di ko mudawat niya nga hari, mahimo gyud siyang hari, way makapugong. Sige, lingiya imong tupad. Ingna mudawat ka nga harian ka ni Kristo? Ang uban, wa mulingi. Kana silang wa mulingi, yawa ang naghari ana nila. Nga di nila ganahan nga mohari si Kristo kay panalitan. Nanglitan lang ha. Inighari ni Kristo, ang una gid niyang buhaton, iya tang pangitaan og bunga or ganansya. Ang tanan nga gihatag sa Ginoo nato nga maayo, pangayuan niyag ganansya. Pananglitan kanang imong talent, imong kwarta, ang imong authority, pangayuan ka og bunga. Sige, laing lingi sa imong tupad, ingna nibunga na ng imong naong, ingna nibunga. Kana bang imong naong nibunga na ba na? Kay hinatag mo na sa Ginoo ang atong naong. Basig nagtuo ka nga kanang imong naong imo na. Hinatag na sa Ginoo eh. Ug daghan kaayong mga naong karon nga dili mabungahon, gani nakapalagot. Unsa may timailhan nga nibunga ang mga maayong butang nga naa nato nga hinatag sa Ginoo? Daghan ang magdaig sa Ginoo tungod nato. Kana bang makadaig sila sa Ginoo? Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, mao man kuno ni ang sigihan og litok dito sa langit sa mga anghel og sa mga santos. Unsa toy atong tubag sa Salmo? Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios nga gamhanan. Kana bang daghan ang magsigig ingon, dalaygon ang Ginoo, gamhanan gyud siya. Ngano man tungod anang imong naong. Nakita nako ang gahom sa Ginoo kay naay nindot sa imong naong. Ana ba? Nya kanus-a man na mahimo nga ang Ginoo daygon tungod sa atong naong? Kanus-a man kun ang atong naong Diyosnon, dili yawanon. Gi, ikatulong lingi sa imong tupad. Ing natan-aw nimo sa akong naong, yawanon o Diyosnon? Ing na kano? Kana bang inig kakita bas tao nato ba? Makaana di siya, ay, praise the Lord. Pareha gud ni Mother Teresa sa una. Mother Teresa ba og Calcutta, karon Santa Teresa og Calcutta na. Gitawag to siya the living saint. Kanisad si San Vicente Ferrer, gitawag sa nig the living saint. John Paul II, na karon Saint John Paul II, gitawag sa to siya the living saint. Daghan mga tao nga kanang inig kakita natos naong, murag makakita tag presensya sa Ginoo. Pila ka buok ginikanan nga inig kakita sa ilang anak sa naong sa ilang mamag papa, ang ilang makita Ginoo. Naa ba? Unsay ilhanan nga ang tao inig kakita nato nakakita Ginoo? Unsa may ilhanan? Usa sa mga ilhanan, malipay silang magtan-aw sa imong naong. Malipay. Unsa may timailhan nga ang atong naong nagpakita og yawanon nga presensya? Kung inig kakita sa tao nimo, mahadlok siya. Mahadlok. Be, kinsa ninyo dinhing ginikanana nga inig kakita sa inyong mga anak sa inyong naong, malipay dayon? Taas ang kamot. Maayo. Naay duha ka buok. Naa man say mga maestra dinhi. Kinsa mga maestraha nga sa inyong pagtudlo, ang inyong estudyante malipay gyud kung moksod na mos classroom? Taas ang kamot. Be, kani testing gini, actual ba? Kinsa ninyo ang malipay inigsod nako dinhi sa misahanan? Taas ang kamot. Ay, mga ulo. Mga oto-oto. Ay, Lara. Be, kinsa ninyo ay malipay inigingon ako pamalit mog slot? No, taas ang kamot. Kaya nato na wa na ni isa. Sus, mga yawan on kay ta. Mao na siya. Ti mailhan. Kana bang ipaambit gikan sa kana naong ra na akong gisgutan ha. Kanus aman ang atong naong mahimong Diyosnon kung ang atong naong gamito nato sa pagpakita og pasaylo sa mga sad-an, sa pagpakita sa atong naong og pagdawat sa mga sinalikway. Kana bang ang imong naong moingon niya, "Maging sino ka man, mamahalin kita"? Kana bang ang taong sad-an moingon ra gyud ka, "Bisag buhaton pa nimo ang tanang sala sa kalibutan, makapasaylo ra gyud ko nimo. It cannot change my love for you." Sus, ini kakita ang tawhana nimo, makaingon gyud na siya, "Sus, mura gyud kog maibtag tunok." Kana bang tawo nga di gyud maningil og utang nimo, magsige hinuog dugang og hatag bisan pagkapila na kanisaad nga wa nimo tumana, muhatag lang yapon. Igkakita nimo anang tawhana, labi na gyud wa kay kwarta anang adlawa, igkakita nimo mura jud ka gikonsaran og Espiritu Santo, mudagan dayon ka paduol niya kay mangayo na sa kag kwarta niya, mamakak na sad ka, musaad na sad ka, mamakak na sad ka, pero tagaan lang gyapon ka bisag nakasabot na siya nga porti gid nimo kabakakon, tagaan lang gyapon ka, lipay kay kaana, di ba? Pero kanang tao nga magsigig sulti nimo nga ikang buanga ka, bakakon kang dako, hay man tong imong gisaad, hay man tong imong gisaad, igkakita nimo layo pa na, yawa gyud imong makit-an, musimang og kag lakaw. Musimang ka, mura kag kulbaan ikakita nimo. Bisag sige pa nagsimba dinhi, bisan pag magbasa-basa pa na dire, no. Basta ini kakita no nasang yawa gasulob og puti. Ikakita nimo ba di ko musimba kay na ang yawa nagliktor. Ay, simba ko sa day wa sa na dinhi sa ato ay naunsa man sad mo. Sige ko no, ato ko nung suwayan lagi evaluate ginagmay. Kumusta ang ato ro mga politicians? Naa ba mo'y makita nila nga malipay ka magtan-aw silang naong? Ato mga politicians ba, gikas presidente, ngari kutob sa barangay officials. Pila ka buok ang imong makita diha nga murag malipay ka? Kana tinud-anay gid bang malipay ta, kumpiyansa ta? Makahatag natog paglaom, makahatag natog assurance, security. Kana mo'y atong pilion karong panahos eleksyon. Kanang uban nga naghatag natog kahasol, naghatag natog kadaot, adi na ta na pilion. Mangayo tas Ginoo og tambag or lamdag. Ana. Ako bitaw ini kabasa nako sa tita nako nang social media, ma-identify naman ako diha kinsay akong butaran karong umaabot eleksyon, na nakoy mga clue, naong palangdaan, gisulti palangdaan, na naman sila daghang gisulti diha social media, mailhan na nato, maka-feel na ta. No. Ana. Unya ikaduhang pangitaos Ginoo aron inighari niya, makasud tas iyang gingharian, ang kanagyong kamaotang mudayeg niya. Kita ba mismo magsigig daig niya, dili magsigig daig sa mga tao o sa atong kaugalingon. Gilingi imong tupad ing nakapila ka modaig sa Ginoo kada adlaw. Kapila? Oh, ambot lang. Kasagaran ron atong daygon ang mga celebrities, ang mga sikat, Ang mga dato, ang mga gamhanan nga mga tao, ang mga alahas nga gipangsab-ong, ang mga tato nga gipamutang sa lawas, ang mga honors nga nakabot, sige tagdayeg nila, pero nalimot ta, all glory and honors and powers belong to God. Nalimot kita ana kasagaran nato. Kanus-a naman sa ta makahinumdom? Kana na sang mga awp ng atong paglaom, ma stage 4 cancer na, ma-paralyzed na, ma-kidney failure na, anha na sa tamang, "Ginoo, ikaw ra gyud, Ginoo, ikaw ra gyud." Ah, hapit na noon ka itunod siyuta o napaka moingong, "Ginoo, ikaw ra gyud." Ayaw huwata. Kana yung the moment of your glorious life, dayga ang Ginoo, ayaw pangangkon. Ayaw gyud pangangkon nga imo na. Muna iampo nato kaming mga pari, mga obispo, kardinal, hangtod Santo Papa, dili unta mi mangangkon aning mga honors nga among nadawat. Yes, honorable man gyud mi. Kaming mga pari, bisag magsugod pa tag deacon, kanang deacon mao man ay unang ordination. Bisan gani seminarista, kanang inigsod sa seminaryo sa usa ka lalaki, bisag ang naong ana pupariha aning akong naong, musikat ginas mga chicks. Ana, mo adto kag parokya, lupig ng uban kanang dili seminarista niya. Seminarista ni, oy, adto ginamingon ning mga youth, "Brad, Brad, Brad, kuyog ta Brad, ah, kuyog ta Brad." Asa na mohagad ato mga sakristan? Mga Aw, puro mo simple sa day hagdon sa nila panagsa. Pero lupig gid na sila kung makahibaw kang seminarista na. Nya kana magkuyog na sad, ordinaryo mga politisyan pananglitan. Nya ang kuyog pare, asos ang mas center of attention pare gina. Bisan pag unsa na ka-ordinaryo naong ng pari, "Uy, si Father, ay, ay, Father, ngari Father, ngari, ana din na." Di ba? Asa man na musulti ang mga ordinaryong tao nga ngari Father. Di oy, itupad gid na kung kinsay pinakataas og posisyon, itupad gid ng pari. Honorable gid ng pari. Samot na gyud obispo, bisan ganig monsignor lang ang ranggo, dili gyud obispo, si monsignor, "Ay mons, ali mons," ana magina, di ba? Mons, monster. Ah, di na monsignor. Ali ngari. Ana ba? Dadon gina, sikat gina. Nya usahay malimot mi ana. Malimot mi nga dili di ay kami maoy gi-honor tungod kay kami seminarista, tungod kay kami pari, obispo, kardinal o Santo Papa, nga ang gi-honor di ay mao ang Ginoo nga naa namo nga mipatak sa among naong. Mao ra sad na ang ato mga barangay konsehal ngadtos presidente, tawgo nato silang honorable. Hinumdumi ninyo, mga politicians, dili kamoy gi-honor kung dili ang gahom nga gihatag ninyo sa mga tao pinaagi sa eleksyon. Tahura na ninyo ang inyong honors nga gihatag sa mga tao, dili gamiton aron i-oppress ang mga tao nga inyong gikontrahan. Nga wa ninyo mauyon ni kay wa magsigig sunod og uyon ninyo. Ana, hilo man mo. Sige. Last na lang ning lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, ikaw na'y akong tawgog honorable. Sige, ingna. Ingna ba? Ingna. Ingna na imong tupad. "Your Honor." Your Honor. Nganong imo man ang i-honor ang imong tupad? Tungod kay gibuhat nas Ginoo in His image and likeness. Gihatagan nas Ginoo kinabuhi para imong daygon ang Ginoo nga buhi pa na siya. Kamo mga asawa, kada adlaw ini kakita nimo sa imong bana nga buhi pa, dayga ang Ginoo. Kung gikan na sa siyang kabit niya ni uli kadlaw na, dayga ang Ginoo nga buhi pa. Ana. Kamo sang mga bana, dayga ang Ginoo kung kanang inyong asawa nagyaw-yaw pa na. Bisag kaadlawon pang dako gayaw-yaw na, dayga ang Ginoo ina. "Salamat Lord, buhi pang animal." Kay inig kamatay ana din ama na mo tingog. O na mo tingog. Gasa nas Ginoo kamong mga ginikanan, daygan ang inyong mga anak nga purtigyong makaduwa anang computer, anang cellphone. Kuto-kuto lang kamot, perting paspasa, ingna, "Salamat, Ginoo, naa pay tudlo ang akong mga anak." Ana. Nya labi nagdi matog, "Salamat, Ginoo." Na, taas kay energy. Ana, no? Nya sa ikabuntag imong pukawon, di isan mo bangon, ingnang Ginoo, "Salamat, Ginoo. Kay ganahan pa kaing matog akong anak. Hinanok in taon kaayo kay bag-o pa man sa ning natog." O, ana. Mga inana ba? Di kay magsigig saway, magsigig bagulbol, magsigig yaw-yaw, dili ta mahimong profitable. Dayga ang Ginoo sa tanang higayon. Nya tungod aning mga butanga, mahimo tang suod sa Ginoo ug mahimo tang mabungahon. Ako nagdayeg ko sa Ginoo tungod sa sigig pamalit og slots dinhi. Nga rong halin sa SBF DAG para sa atong kumbento, niabot nag 44,027 slots, naa pay 15,973 ka slots nga available. Atong pakpakan ang namalit aning SBF DAG. Kamong tanan nga naay 500 pesos karon, ihalad nas Ginoo, ipaambit sa Ginoo, no? Niya mubunga na siya, mubunga. Pero inyo ra nang ilubong sa inyong bulsa, sa inyong bank account, ingnon mos Ginoo, wa kay hinungdan nga sulugoon. Ambot sakto man ni ako analysis mo, sakto ra man sa tingali. Unya sa atong CTUMM para sa atong ipangtukod og mga balay, nakahali na tag 48,449 slots, naa pay 21,551 ka slots na available. Tag 100 pesos ra gid ni siya. Kamong naay 100 pesos karon, kutob karong Domingo, birthday man sa inyong parish priest. Kaila mo sa inyong parish priest? Kaila mo, mga online parishioners? Oh, nganla na siya Siano. Mag-birthday na siya karong November 24. Pamalit mog slots. One slot lang, labi na gyud mong wa kapalit para sa CTUMM. Kung inyo nang ipaambit, mabungahon mo. Pero kung inyo ra nang ilubong, sama atong ikatulong servant, kay mahadlok mong muhatag, kana mahimo gyud mong way hinungdang sulugoon. So atong pakpakan na sad ang nipalit og CTUMM. Praise the Lord. Salamat kayo. Kamong namalit, congratulations. Pwede na mong mga matay. Kay nga naman, igabot ninyo sa langit, mabungahon mo. Kamong wa kapalit, dali-dali intawon mo palit kay basin ang inyong schedule hapit na mo abot, no? Nga mo atubang na mos hari. Ay mo kumpiyansa kay mo abot ra ba na nya moingon dayon ang hari, dad-a na sila dinhing way mga ginansya, labi na ginang nagkontra nako kanang gasigig yaw-yaw nga nganong sige ginagbaligyaag slot ng paria ana, kanang gasig yaw-yaw, dad-a na diri og pamatya sila sa akong atubangan. Di ara ba na diri giingon, oh, no? Pero di ko moingon na nga kita na kamo sad ba, inyo sa dayong tinud-on ay lang, pero posible sad na nga kita na, no? Sige, kato mga nakapalit og slots og mopalit pa, manindog ta.